Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panawsa kini. Mga igsuon, karong adlaw nagkatigom kita sa pagsaulog sa kapistahan sa balaang kasing-kasing ni Jesus. Si Jesus nagapahinumdum kanato sa kaluoy ug gugma sa Dios alang sa matag usa kanato. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang kaayuhan sa tanang masakiton, labi na sina Luisa Uy o Romeo Domasian Sr. Mag-ampo pod kita alang sa mga intensyon sa atong pamilya, mga higala ug sa atong katilingban. Iapil pod nato sa atong mga katuyuhan sa atong misa ang kapahulayang dayon sa mga kalag nina Eduardo, Victoria, Cristeta ug Antonio ug sa tanang kalag sa purgatorio. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kanuyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kagilasan. Kadaig sa iyong mga tao, dili sa iyong lahat. Pindon, Diyos na iyong haring isama.
kang sasalang sa kalibutan, kaloy-kaloy ikaw na galingkod sa tuwa, sa amang gawaran mong himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaligtasan. Ikaw lamang ang Diyos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang napigalan ko. O ransom is Lord, sa Espiritu Santo. Ihasa himaya sa Diyos Amahan, Amen, Amen, Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing aron makaambit kami sa iyang kinabuhi o panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyang karnerong mawala, pangitaon ko usab ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit diin sila nahisalaag usa ni ana kaadlaw nga mangiob. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran ug dadon balik sa ilang nasod ug pakanon ko sila diha sa kabukiran sa daplin sa mga tinubdan sa tubig ug sa mga kalungsuran ug sa kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sipsibanan sa kabukiran sa Israel ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila. Nag-ingon ako, ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka na po, ang Ginoo,
na'y magmagulang pag-anak ko. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanak ko. Sa lunhaw nga sibsiban, iyako nagipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iyakong gidala, iyang gihupay, ang akong kalan. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pag-anak ko. Iyako nagitultulan sa matarong nga mga agyanan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan nga daotan. Kaya nagaman sa kong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkot, gihatagan mo ako, huwag ka isog. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pag-anak ko. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong hatubangan. Samtang nagatanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo, wala. Nagawas ngayon ang akong kupa. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pag-anak ko. Ang kayo lamang o kaloy, mao'y nagasunod ka na ko. Sa tanang mga adlaw, sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan, magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanak ko. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan, sa panahon
nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios ug busa labi pagayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Og karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpasiguli kanato, ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagkakaroon kaluwasan, dalay siya labaw sa dalan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Simayaw ni ka, O Ginoo. Tungod niini, misugilon kanila si Jesus og usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo, may usa ka gatos ka karnero og nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang kasiyaman og siyam didto sa sibsibanan. Og pangitao niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Og inigkakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon og dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala og mga silingan, og muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam katawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlawa,
nagkatigom kita aron sa pagsaulog sa kapistahan sa sagradong kasing-kasing ni Jesus. O sa kini kaadlaw nga nagdasig kanato sa pagpamalandong sa walay kinutuban nga gugma, pagpasaylo o kaluoy sa Ginoo sa atong tanan. Sa Ebanghelyo, si Jesus nagpaambit sa usa kanindot nga sambingay. Mawang sambingay sa maayong magbalantay. Sa sambingay, gibayaan sa maayong magbalantay ang kasiyaman o siyam ka mga karnero aron sa pagpangita sa usa na nawala. This serves as a powerful reminder of God's mercy and love for each of us. The love of God for us is boundless and limitless. Kining atong kasaulugan, nagtudlo kanato sa mga bilinhong pagtulunan. Una, nagpasiugda kini sa pagkamahinugdanon sa balaan nga sakramento sa Eucharistia. The importance and significance of the sacrament of the Holy Eucharist in our life. Sa atong pagpamalandong sa balaan nga kasing-kasing, gidapit kita sa pag-ila nga ang kasing-kasing na Jesus mao'y tinubdan sa atong pagtuo. Siya naglangkob sa balaang gugma nga nahimong tawo. Ang sagrado nga kasing-kasing nagpadayag sa lawom nga gugma ni Jesus alang kanatong tanan. His love is not just emotional, but is active, sacrificial, and enduring. This is the real love of God for all of us. A love who is willing to sacrifice for all of us. Kini nagugma anaa sa balaan nga Eucharistia, ang sakramento nga nag-alima kanato ug nagbugkos kanato sa kasing-kasing ni Kristo. Sa Eucharistia, gipaambit ni Jesus ang iyang kaugalingon kanato, ang iyang lawas ug dugo, aron kita mahiusa kaniya ug sa matag usa kanato. Matag higayon nga kita moduol sa altar, atong madungog ang pinitik sa kasing-kasing ni Kristo nga nagtawag kanato nga magpabilin sa iyang gugma, aron kita mausab ug mahimong mga saksi sa iyang kaluoy. Christ calls us to abide in His love, to be transformed by it, and to be sent out as witnesses of His mercy. The Eucharist is more than just ritual. It is a genuine encounter with the divine love, the love that flows from Jesus' sacred heart. Niining sagrado nga higayon, atong masinati ang iyang kaluoy nga nagapasaylo sa atong mga sala, muayo sa atong mga samad, o mubag-o sa atong mga kalag. Sa atong pag-ambit sa Eucharistia,
atong hinumduman nga gidapit kita ngadto sa kasing-kasing ni Jesus sa pagakos sa iyang gugma ug kaluoy. We are binded in the love of Christ. Ang ikaduhang mensahe nga gitudlo sa atong selebrasyon karon mao ang pagkamahinugdanon sa kaluoy ug pagpasaylo sa Dios. The importance of God's mercy and forgiveness. Sa Ebanghelyo karong adlaw atong makita ang imahe sa usa ka maayong magbalantay nga makugihong nangita sa nawala niyang karnero hangtod iya kining makit-an. Kining gamhanang paghanduraw nagpakita sa kaluoy sa Dios o sa kaluoy na aktibo nagapangita kanato kung kita mahisalaag. Mercy that actively searches us when we are lost, that embraces us when we are broken, and that forgives us when we have sinned. This is the love of Jesus for all of us. Ang sagrado nga kasing-kasing ni Jesus nagrepresentar sa kaluoy. Kini nagdasig kanato sa pagduol kaniya uban sa tanan natong kahuyang, mga sala o mga pagmahay. Bisan usapa kalayo sa atong pagkahisalaag, ang Ginoo mungita gihapon kanato. Ang kasing-kasing ni Jesus nagsimbolo sa iyang walay kinutubang pagpasaylo, forgiveness that renews and restores us, even how sinful we are. My dear friends, let us remember that this mercy is for everyone, especially for those who feel unworthy because of our sin, and those who distance themselves from God. Ang sagrado nga kasing-kasing ni Jesus nagdapit kanato sa pagsalig sa iyang kaluoy, sa pagdawat sa iyang pasaylo, o pagpakita niini sa atong adlaw-aldaw na kinabuhi. Gitawag kita sa paghatag og kaluoy og pasaylo sa atong isig katawo, nga mahimo kitang manunuyon sama nga ang atong Amahan sa langit manunuyon. May we also be merciful like our Father in heaven, who is merciful for all of us. Sa atong pagpadayon sa atong santos nga misa, atong ablihan pag-usab ang atong mga kasing-kasing sa gugma ni Jesus, ang gugma nga gipadayag sa iyang sagradong kasing-kasing. Aktibo kita nga moapil sa Eukaristiya, madasig sa iyang gugma ug kaluoy. Gitawag kita sa paghatag sa maong gugma ug kaluoy ngadto sa uban, aron mahimo kitang mga saksi sa iyang manunuyon nga kasing-kasing niining atong kalibutan. May the love of Sacred Heart inspire us to live Christ's mercy, compassion, and forgiveness. Amen.
Manindog pa rin. Nagatuo ako sa Nagatuo Dios, sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makikita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod, gianak, dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria, nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. uban ang dakong pagsalig, makaampo kita ngadto sa Amahan tungod kay diha ni Kristo, mahigugmahon siyang nanumbaling kanato. Moingon kita, Ginoo, punoa kami sa imong gugma. Ginoo puna kami sa imong gugma, nga ang simbahang katoliko mamahimong tinuod nga ilhanan og instrumento sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Nga ang mga pamilya magpuyo diha sa matuod nga gugma ug pagsinabtanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Nga sila nga naghago ug nabugatan, makakaplag og pahulay diha sa manggihatagong kasing-kasing sa atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Nga ang mga masakiton makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Alang sa kabatan-unan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa relihiyoso o pagkapari. Ilabi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Nga ang tanang mga nangamatay makakaplag sa tunhayng kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa iyong gugma. Magampo kita. Manunuyong Amahan, dawata kining mga pagampo nga among gihalad, hiniusa sa gidughang mga kasing-kasing sa imong pinalanggang anak, nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ag himaya sa iyang galad, alang sa pagkapuslanos tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak,
nga puno sa gugma alang kanamo, tungod sa iyang gugma, dawata ang among gasa, o pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang gani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang naay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og batarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo o gikan sa nilagbas nga gilid naguna sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tawo sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukawos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdayig kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Panginoon, puno ang langit at lupa sa iyong himayan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan. Ganun ang nagpanagin sa ngalan sa Ginoo, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan, sana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan nga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo
paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong kagitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo, among manunubos. Sa imo man Maria, nagaamang himaya, hangtod sa kahangtulan. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasa kini. Ipakita ta ang panag-inigsuunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual.
hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, kining sakramento magpuno unta kanamo sa gugma ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak ug magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilimbangong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo, ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo, ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan, hinumduman mo kami, o sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong tinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among huna-huna ngadto kanimo, diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among makasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag, buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa manasigong kakugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad, ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsali. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Sa takna, sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. Diha nga ang among mga kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami.
sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisukамod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangin kami. Mag-ampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw ubiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pag-ampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma sanglit, madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang amo mga pag-ampo o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan o sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panasangkuli. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!